Ang Ginoo manakan ninyo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus ang iyang mga tinun-an mibiyag ikan sa bukid ug mipadayon paglakaw lapas sa Galilea. Dilibuot si Jesus nga may mahibalo kung kayin siya, kay gipahimangnuan man siya ang iyang mga gipahimangnuan man niya ang mga tinun-an nga ang anak sa tao, itugyan ngadto sa mga tao ug patyon nila siya, ug mabanhaw tapos sa 3 ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila, apan hadlok silang mangutana kaniya. Niyabot sila sa Capernaum ug sa nakasulod na sila sa balay, ipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an, unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila motubag kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Unya milingkod si Jesus ug iyang ipaduol sila og giingnan. Bisan kinsa ang buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya og magalagad sa tanan. Unya gikuha niya mo sa kabata ug iyang gipatindog sa ilang atubangan, ug iyang gikugos ang bata, ug miingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata nga ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga hinigugma diyan ni Kristo, karong Domingo, nindot kayo ng atong mga pagbasa. No? So kung naamoy tayo, no? Basa, utro ba? No? Check, go back again and read. Ilabi na ang ikaduha kapagbasa nga gihatag sa simbahan alang kanato karon. Sa atong pumalandong sa Ebanghelyo, naay usa ka kahimtang nga si Jesus padulong na, no? Paghalad sa iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Yan ang gi-explain na ng iyang mga tinun-an kung unsay meaning, no? sa mga panghitabo nga patyon siya, unya mabanhaw. Pero wa pagkasabot ang mga tinun-an nadto kung unsay kahulugan sa gisulti ni Jesus. Ang ilang gikabisihan ra gyud kay naglalis sila kung kinsay labing dako, no? Very human. Human gyud kayo nga tawo gyud ba? Nga naman gud ang atong pagkatao, no? Sa tanang lugar, sa tanang office, bisan gani sa simbahan, no? Kinahanglan nga naay labing dako, no? Naay bossing sa tanan. Lisod gyud kung wala, no? Kinahanglan, we need head, we need the boss. No, we need presidente, may vice president pa jud, no, may assistant pa jud, no. Tanan na lang, no. We have to have those titles. Normal naman na basin ka na gyud ikabisihan sa mga tinun-an, no. Kinsay presidente kanila, kinsay treasurer, no, ang labing maayong posisyon, kay naaman kwarta, no. Yeah. Basta na kwarta, aso abtik kayo magalagad oy. Minsan, kung pobre ka, dili ka bossing, brad ka lang, no? Pero kung dato-dato ka, ikaw ang treasurer, bossing yun ka, no? So, yun na. So, my dear friends, lahi ang paglantaw ni Jesus sa pag-alagad, no? Dili sa sama sa atong tawhanong pag-alagad, no? Sa nice kayong feeling kung tawag kag bossing ba, no? Pero ang imong bulsa, way sulod. Feeling bossing radiay, no? So, Jesus in the gospel of today is said, kung kinsa man buot mahimong labing dako, kinahanglan siya magalagad sa tanan, no? Nga mapaubsanon sa tanan. So, unsaon man tani. Dili man gudingan na, no? Everybody wants to be the head. Everybody wants to be the boss. Pero si Jesus nag-ingon, bisan gani boss ka kinahanglan magalagad ka. Serve always. Serve with humility and simplicity. No? Mga hinigugma diha ni Kristo, ang unang mission nato sa pag-alagad, no?
magpakita sa imahe sa Dios sa tanan ug mangita, no, sa dagway sa Dios nga naa kanato. Since we are all God's image, that's why in the gospel nagingon si Kristo nga kung kinsay mo dawat sa usa ka bata, no, sama niini, modawat kanako. Ug ang modawat kanako, modawat usab sa nagpadala kanako. That is simple, no? Pangitaon na to ang presensya sa Dios sa kada tao, bata man siya, dato man siya, pobre man siya. That is what serving in the name of the Lord is all about. No? Because kung sa kada tao at atong tanawon, if you see God in that person, magsugod ka nga maghigugma sa usa ka tawo. The love begins with finding God's presence in every person. No? Ang ikaduha nga point na ako karon is ang attitude, no, ang kinaiya sa atong Ginoo. No? Si Jesus, nakaibaw man siya kung unsa iyang gilalisan. Yagod gipangutana. Oy mga toy, musta man mo? Unsa iyang gilalisan didto, no? Una pag umanad to iyang gitawag, no? Then diya sa iyang palibot iyang giingnan. Nice ni kaayo ba, no? Usa ni sa mga paagi nga importante kayo sa atong katilingban, no? Kung nakaibaw ta nga naay sayop, nga naay dilimao, no? Dili na to i-chismis. Paspas pa sa news ang chismis kay from one person to another, una magkalain-laing version pa jud, no? Naay dugangan gamay, naay kulang. So ang gibuhat ni Kristo, nakaibaw siya nga dili mao ang paghunahuna sa iyang tinun-an. Gitawag niya, come here, let me teach you unsay meaning sa pag-alagad. Importante kaayo, no? To admonish, to teach, to help understand. Dili ka nang butang-budangan ra, daog-daogon ra ang tao, ichismis ra, dili nga na, no? Call the person, call the attention of the person, ug na siya nga igsuon, dili man mao ang imong gibuhat, no? Dili mao ang imong gihunahuna, no? Dili mao ang imong gisulti, no? This is helping, it is mutual respect and help, no? Dili nga we put the person down, no? Always remember ang kinaiya ni Kristo, iyang gitawag ug gistoryahan niya og maayo ug nakasabot ang iyang mga tinun-an. Ingana sa doon tata sa atong katilingban. And with that, no, ang kalinaw magpuyo kanato, ang gugma magpuyo sa atong mga kasing-kasing ug ang kaluwasan naa sa tanan.